Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. May diretso si Victor sa ilang Wilma, puno si kalipay ug pagminahalay ang iyang gipati sa usa-usa. Nagsabot sila na manuroy sa gawas, igo nga niring ang cellphone ni Victor. Lab, manuroy ta sa gawas. Gusto kong way makatugaw na itong duha. Pwede ba, Lab? Please. Mausap na gipaabot ko, Vic. Tagsarat lang makita. Kadit ha, mag-ilis ko. Ug mananghit ko ni Mama. Oh. Hello, ate. Oh. Ha? Naunsa si Mama? Unsa? Di ako silang Wilma. Okay, sige, maanak ko. Haing ospitala. Sige, maanak ko rin, ate. Sige, maanak ko. Bye. Unsa na ito po? Noon sa si Mama mo? Giatake. Ug tuwaron sa ospital. Kuyog lang ako. Adoon na to. Malangan ka na. Mag-ilis pa ko. Atuan na lang. Oo niya. Vic, unahan si Mama mo. Panawag lang unya na ako, okay? Importante si Mama mo. Sorry ha. Sorry to. Kuhaan lang niyo. Unsa na isod sa kamayong box? Tanaw lang. Mauna gift ko ni mo. Sige na, lab. Nagpaabot sila na ako. I love you. Love you too. Sige na. Ihatod ka sa gawas. Dali. Unsa di mo gisakyan, ha? Nag-taxi na ko gikan sa airport. Pahibaw alam si Mama mo ha nga nagdali ko kay buhato ko sa ospital. Ako rin mahibaw lang. Salamat kayo. Nanay taxi. Taxi! Naunsa ang iyang mama? Giatake ko no. Nanawag ang iyang ate. Di lang unta delikadong kahimtang man no. Luoy kay si Victor. Mapaganay pag-apot, gisugat na problema. Dili jud ka na kalikayan nga mga hitabo nga ingon ni Ana, Wilma. Dili sa tanang panahon nga maayo tag lawas. Manuroy man unta mi ma. Sa laing higayon, ganus man siya mulupad na pod. Ugma na sab tingali. Mag-uso silang unya ko og naon sa na iyang inahan. Hinaot pang dili ko yaw ang kahimtang. Og may gihatag day siyang gift ma. Ansa man? Wa pa na ko matanaw. Pero sure na ako nga jewelry gyud ni. Necklace o sing-sing ba? Gisod na kamay nga kahon. Mao ba? Tanaw na to be. Sige ma, kuha na ka sa kwarto ha. Ma. Fight lang gid ma. Laban lang. Ma? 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 What na si Mama Victor? What na siya? Gihimo na mo tanan pan kulto bragi siya niya. Kamahal ka ini ma. Pure diamond ang bato. Mailagyod nga taas ang kilatis, di ba? Gimahal ka ni Victor, anak. Mao nga ang pingi ka na iyang gihatag nimo ingon man ang pingi ang inyong relasyon. Ug mahal ko sab siya ma. Pila na ba katuig ang inyong relasyon? 2 years na. Ug maolag ito nga naghisgot-hisgot lang mi nga magbinyo. Sunod tuig lang ko no. Naara na ninyong duha. Basta kami si Papa mo. Kung asa ka magmalipayon, okay ra gyud mi. Imong maguang ninyo naman sadto. May mga anak na usab. Kaila ba ka siya ni Victor man no? Si ate? Gihisgutan ako sa ngan. Ako to siyang giingnan. Ni Victor angan sa imong boyfriend. Pero wa man tingali to siya makakita ni Victor. Niadto ra ba sa teenager pa ko? O bago pa siya naminyo ba?
Sige gito siyang tambag na ako nga, dili magdali og ninyo. Maugid ka na ang mga maguwang. Bisag kinsa naman. Pero og masuhito ka na sa kinaiya sa tao nga ikarelasyon nimo, naara nimo ang paghukom, Wilma. Kamu si Papa, ma? Wa ba ka may ikasaway kang Victor? Wag yun. Matinahuron bataa. Aw, tawhana. O dili basta-basta ang pagkatao. Maayog trabaho. Kanindot anang pilot, Og magkadayon gid mo, anak. Ang mga asawa ra ba kuno o ubang mga miyembro sa pamilya, pwede ra bang madaog suro dito sa laing nasod? Bitaw ko, no? Kaato ka na unyag abroad, Wilma. Bisag dili pa ko dadon ni Vic, ma. Mangandoy sab ko nga makasuroy og gawas. O kuyogin mo si Papa. Wow, mao ba? Kanindot anang panganduya iya. Magkugi lang gani ang tao, ma. Og maninguha. Matuman gid ang iyang mga damgos kinabuhi, di pa? Oh, imong cellphone. Si Victor. Hello, love? Wala si Mama, Will. Unsa? Wala si Mama. Igo lang nakaabot sa ospital. Ugwa na siya. Vic, sorry. Diyay, niya pa dahil meron diri. At imanong pa na mo ang iyang patay lawas. Muanha ko. Ay lang una. Kuha na lang, manawag lang niya ko ni mo. Ay nagasulang imong kaugalingon. Ning nagayon na, Vic. Naka sa kaguol. Uya, ikaw, may gisaat ko ni mo. No. Ay kukunaw na, Ning higayon na. Igahin ang tibok mong panahon sa mong pamilya. Muanha ko. Muanha mi si Mama o Papa. Sige, love. Sige, paaboton ka na mo. Di na ta magsulti, love. Huwag ing na ang mga igsuon mo, nga. Di kasubo na mo ni Mama ang nahitabo kang mama ninyo. Sa funeral parlor lang natin pahimutang, Vic. May plano nagdaan si Mama. Ready naman na. Dugay na. Sa bahay di ati, bisag duha ka adlaw lang. Ang mga silingan na to, ang mga amiga ni Mama, masayon alang nila ang pagbisita dito Mama sa bahay. Na mga bata, Vic. O dili kalikayan nga daghan kinamutan-aw ni Mama. Sa funeral parlor na lang good. Runway hassle. Sige ate, ikaw may baw. Okay na ko. Ate, Itong biaging tuig magkamipiyasap si Papa. Karoon si Mama. gusto na ate. Ayo, may mga anak. Dito na ka mo diretso sa ilang Wilma pag-abot mo. Oo. Tingali, Uga. Huwag ka pa mo diretso rito sa ina. O makita kang Mama. Huwag siguro mabuhi pa siya. Ate. Bitaw. Sige siyang hisgot ni mo. Mangutanan ka sa ka mauli. Nagsaragon mong pagkita. Ito ang kasbiyahe. O niya, dayon lang kang ditso sa ilang Wilma. Saan ko? Huwag ko dito siyang birthday. Ay, ko dito kasuko. Feel magod ako nga ipalabi mo siya kaysa sa atong inahan. Igo na ate. Gusto na. Huwag na si Mama. Huwag nahiba usap si Mama sa mong relasyon ni Wilma. Huwag uyon usap siya ni Wilma. Uyo na lang kung ahat atong inahan. Kay mailaman kaayo nga nadutlan kag maayo ni Wilma. Ayaw pagdali-dali po si mga plano mo, Vic. Ha? Usay ba ito ipasamot eh? Kadugog kong sulti nga may plano mong magminyo si Wilma. Victor, ayaw pang dali. Labi na karon nga wala itong ginikanan. Takan pang babae, uy. Karon nga wala si Mama, tabaki ko. May mga anak ko. O nahibaw ka na sa sitwasyon sa among pagpuyo ni Regino. Karon nga wala itong inahan. Ayaw kong pasangti, Victor. Upat ang mga pag-umangkon mo. Dili may itong pasagdan ti ka ate. Bisan pag maminyo na si Wilma. Dili ko ikaw pasagdan. Isaan ko ka na. Salamat. Salamat, igsuon ko. Love,
Sir, sa nahita po ni mama ni mo. Among mga pasubo, Victor. Salamat, tita. Ate, dawatang among mga pasok ni mama ni mo. Excuse una ninyo. Ipahimutan pa namo si Mama sa funeral parlor. Sige na, Victor. Lihok na. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!